Nagpili ang mga apostoles kon kinsa ang ilang ipuli kang Judas. Gawa Kapitulo 1 versikulo 12 hanggang 26. Pagkahuma ni adto, namalik ang mga apostoles sa Jerusalem gikan sa bukid sa mga Olibo. Kini nga bukid mga 1 ka kilometro ang gilayon gikan sa syudad sa Jerusalem. Pag-abot nila didto, misaka sila sa kwarto sa taas sa balay nga ilang gisakan. Kini sila mao si Pedro, Juan, Santiago, Andres, Felipe, Tomas, Bartolomeo, Mateo, Santiago nga anak ni Alfeo, Simon nga kaniadto rebelde sa gobyerno sa Roma, ug si Judas nga anak ni Santiago. Kanunay silang nagtigom aron sa pag-ampo. Kauban usab nila ang pipila ka mga kababayenan apil na si Maria nga inahan ni Jesus, ug ang mga igsuon niya nga mga lalaki. O sa niana kaadlaw, samtang nagtigom ang mga 120 ka mga tumutuo, mitindog si Pedro ug miingon, mga kaigsuonen, kinahanglan matuman ang ginaingon sa kasulatan nga gipanagna sa Espiritu Santo ni adtong unang panahon pinaagi kang David. Mahitungod kini kang Judas, nga mao ang migiya sa mga midakop kang Jesus. Kauban namo siya nga apostol nga gipili ni Jesus, ug kabahin siya sa among buluhaton. Apan mipalit si Judas ug yuta ginamit ang kwarta nga iyang nadawat sa dawtan niyang gibuhat, ug didto nahulog siya nga naguna ang ulo. Miboto ang iyang tiyan ug nanggawas ang iyang tinay. Nahibaluan kini sa tanang mga tawo sa Jerusalem, busa gituwag nila kadtong maong dapit nga Akeldama, nga ang buot ipasabot, yuta nga nadugoan. Mingon pagayod si Pedro, nahisulat sa mga salmo. Pasagdan na lang ang iyang gipuy-an, ug wala na'y papuy-on didto. Ug nahisulat usab, ihatag na lamang sa uban ang iyang katungdanan. Busa, kinahanglan nga magpili kita og usa ka tawo nga idugang kanatong 11 ka apostoles. Kinahanglan o sa siya sa atong mga kauban nga nag-alagad kang Ginoong Hesus samtang dinhi pa siya sa kalibutan, gikan sa pagpangbautismo ni Juan hangtod sa panahon nga gikayab si Jesus ngadto sa langit. Kay kinahanglan nga makapamatuod siya uban kanato mahitungod sa pagkabanhaw ni Jesus. Busa duha ka lalaki ang ilang gipilian, si Matias ug si Jose nga gituwag og Barsabas, o Justo. Anya nagampo sila, Ginoo, ikaw ang nakahibalo sa kasing-kasing sa tanang mga tawo. Busa ipakita kanamo kon kinsa ni ining duha ang imong gipili nga mahimong apostol puli kang Judas. Kay gibiyaan ni Judas ang iyang trabaho ingon nga o sa ka-apostol, ug miadto siya sa dapit nga angay kanya. Pagkahuma nilag-ampo, nagripa sila. Ug ang naripahan mao si Matias. Busa si Matias mao ang nadugang sa 11 ka apostoles.